Okay guys, what's up mga usmog? Okay, so natay segment karon no. Kade tambag ni sa mga kuan, sa mga lalaki nga mo diskarte og chicks. Na ayaw mo paminaw ang mga tambag sa mga mga gwapo nga dato. Aray mo pobre nga maot paminaw. Ha? So, ani kay ano, og ato mos dato og gwapo, kamo igo-igor po mo itsura para po na ho. Lisod, ha? Kana mga gwapo din ang tambagan. Kuwang na lang nila practice ba? Istorya ba? Karon. O ito maminaw lagi. Imposible. Kaya lahir mo muna. Ha? Ya, karta, pero good. Aray mas kuan. Sa mga pobre paminaw. Okay. So, ready mo? Sige, subscribe sa tademe. Follow and like our YouTube and Facebook. Okay? Okay. So, karon. Okay. Ano ha? Number 1 dyan eh. Kanun na rin kalimtan? Parang na high school o college. Bisa sa mga kuan, sa mga katong pagkauyab nga mga gawang-gawang na parang naistanan nga maglisod og discarded chicks ba. Okay, number 1. Hygiene, ha? Kuha-kuha kay kagiron ko. Hindi. Pasabot ra ani. Manutbas ka. Yaway, maligo ka. Maligo ka, manabol po ka shampoo ka. Kauman, sintabli ka kanunay ba? Humot ka ba, humot? Bubutang ka dito sa ilok. Ang imong mga t-shirt nga, murag, aray sa aho nga, bahong, ugingot, bisag, bagong laba. Lapwaan ang ilok usan yung soto. Hindi mo tayo alcohol, init lang sa hon. Ha? Tarong di mo mahon, kijuray. So, muna mga hygiene. Marami importante, ilok, ba, lawas, ugingot baron na. Ha? Hygiene. Number 2. Kani, kuha ba ni? Para naghapon is, hindi ka po ni ko anak eh. Ako, musuot lang ko bisag kunsa. Usahay, kung ilis. Kung kailis yan eh. Pan, kurma ba? Kurma. Amot para ikauban ba lang sa hygiene? I don't know. So, kurma, kanang neat. Dili po nang kanang pareha ng mga sobraan na hip-hoppers, mga kanang purong-purong nagyutan ng isa kasa na purong-purong. Ano mga neat lang mga. Presentable lang tanaw. Ayaw i-overdo ba? Ayaw pala bii ba? O kanang kurma kayo nga mura nakagkefa kung diyang imong na kay umbak. Ano ba? Ayaw. Get sa mana, kurma lang ang neat lang ba? Kanang presentable lang. Nang murag yung tanaw mo. Ito ano? Kita tanaw ni. Ano mga baje? Kahinaan ba sa mga babae? Ha? Kahuman. Unsa pa may lain ba? Katulo. Tambag na niya. Nakakaroon ding naibuan. Kung makigstorya ka ng katulo niya, kung makigstorya ka sa imong diskarte ano sa imong crush. Kuan, gining ayaw binugo, ano bang kinahanglan na kay sense og istorya. Unya, siguro ka ba nga ang iyang hilig na po kay istorya or di po dayo palabig ka na mag-joke-joke nga wala ang nga ilara na kayo. Milal patagna mag-joke pataglainon, damage sana ha. So, okay. So, una, kinahanglan natin sense may gamay ra pod ingon mapakatawa nimo maayo. Murag ka nang ma-enjoy siya nga kauban ka niya. Kay boss, ayaw po palabi pag istorya ang giatay. Kinahanglan paminawon po di mo di kay sige ra kag ni sayop ni sa uban. Ano la? Ako kay kuan ko, lihiro ko ani, ako kay kuan ko, babae ta. Diba? Ayaw sige ako kay dapat puro ka pauta na ikaw unsa man musta ka unsa nagunsa ka unsa imong hilig ganahan kani gusto ko kuan ha ato ta kuan ha tara ha ingat ba di kay ako kay ko bason ako kay ingani akong kurso ako kay kuan kanang ingani nya bright ko ana ayaw na mo badjat ha okay so karon mao salaman do ha timan ina ninyo boys ha mga kapangit tangina mga kapangit ha timan ina ninyo ha ayog na agliga-liga kita mga maot mga pobre diskarte ta magdaog ha pero kinahanglan i-maintain po na to gamay ha ay panundog na ho nga ara ko sugay diskarte hindi ka mo maintain ha sa una karon di na kayo goods okay.